Happy Sabat kanatong tanan mga kaigsunan. Ni abot na gyud ang atong panahon. Ang panahon nga usahay di nagtaganahan biag gyud mo biya mga kaigsunan. Pero ang balaang kasulatan, there is always a time for everything. Gani gusto gyud nako itimbaya ang tanan, daghang salamat nga sa usa ka semana mga kaigsunan nga nag-uban ta sa matag gabi. Ako nagalaom, magkita man kita nining kalibutan na orbisan asa mga kaigsunan, ato timan-an mga kaigsunan ang gipahinumduman nga to, gipahinumdum sa tuwa sa Ginoo. Dagag mga pamaagi ang Dios nagpahinumdum kanimo, apan timan mga kaigsunan, ang tanan lang yun magsugod na siya sa panahon nga ikaw muhalad sa imong kinabuhi ngadto sa Dios. Tanan nga nagakahitabo sa kalibutan, pagpahinumdum lamang kini. Because in Christ alone, there is always peace. In Christ alone, there is always hope. And in Christ alone, there will be a wonderful resurrection. Magamputa, mga kaigsunan. Amahan namong balaan, Dios nga makagagahom sa tanan. Dalaygon ka sa walay katapusan tungod sa imong pagkamaayo. Andam na kaming muabre sa balaang kasulatan. Ihatag ka na mo, O Dios, ang Espiritu aron kini among masabtan. Kining tanan namong ginampo, ug ikaw magabless ka namong tanan ning adlaw igpapahulay sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sa magkausab, happy Sabat kanatong tanan mga kaigsunan. Welcome sa ato ang programa entitled The Core Breakers or The Core Breaker mga kaigsunan. Gani ato yun ang naisgutan sa kasimana. Ato nang gibalik-balik ang meaning sa core, the part of something that is central to its existence. In other words, without it, it will never be meaningful or character. Muna atong timan-an, mga kaigsunan. Ug ato yun na nakita that the central of the existence of our God, the character of our God are obedience. That's number one. We've discussed about that one. The next character is His righteousness. The next is His life. Ang iyang kinabuhi nga nahimo siyang panalangin mga kaigsunan sa dihang siya buhi pa. Ug ang ikaduha, when He was human in this world, He prepared to meet His Father. Unay mga central existence of the character of God. Secondly, kani mga kaigsunan, He looked to Jesus. We look to Jesus. And Jesus looked to His Father when He was human. Mga kaigsunan. Sa diyang nagpagkatao ang Ginoo, He looked to His Father. And now, ikaw nga follower sa atong Dios, mga kaigsunan, we need to look to Jesus. Muna yung mga central existence atong kinabuhi, mga kaigsunan. And always remember also, Jesus is friend of sinners. Ang atong Ginoo, mga kaigsunan, higalag yun ni siya sa mga makasasala. Siya ang makaamuma, siya ang makasabot kanimo mga kaigsunan. Dagko man tagsala nga nahimo ning kalibutan na usay di mapasaylo sa gobyerno sa kalibutan, usay di mapasaylo sa atong isikataw, apan naay Dios nga anda mo dawat kanimo. Anda mo hatag kanimo og panahon. Andam nga mugakos kanimo. Bisan pa ang kalibutan mo biya kanimo. Ang Dios pangitaon ka. Ang Dios di yung kabiyaan mga kaigsunan. Our topic for this Sabbath day, ganahan ko ani, forbidden kiss. Ang ipinagbabawal na halik. Delikado ni. Kana bitong na kaslon mga kaigsunan, mo announce ra bagyo dayon ng pastor nga, okay, you can have your public kiss. Why labot ang private kiss? Di ba? Pagkasal na mo makigsunan, mo yun ay nadunggan ako. Sa diha pong makaatin kong mga kasal makigsunan, ko na agad po na yung mga ginganlag private kiss, no? Na may uban nga kiss sa ogtang, kiss sa aping, na pay uban, kining mga dalaga, magsugod-sugod og kiss diri sa kuan ko, no? Mura maglulag-lulo ng trabaho, Pero naay halok nga gibawal sa Ginoo. Ato nang tunan, mga kaigsunan, atong nakaplagan kagabi, nga bisan pa si Job na sulayan, wag yun siya kasala. Kaya nga naman,
Si Job nagtuo sa tibuok niyang kinabuhi, sa tibuok niyang kasing-kasing, that his friend was Jesus. Dili siya makadare, mga kaigsunan, maumaw silang batasan ni Joseph. How can I do this in front of my God? Muna'y tinuod nga igala. Kana bang dili ka, sana dili bitaw iahas ka? Muna'y tinuod nga igala. Kanang higala, mga kaigsunan, nga makaingon yun ka, nga dili yun ka niya taluhon. Si Kristo wala magyud anang mga klase nga mga batasan, mga kaigsunan. Muna'y nakapakupot kang Job, kay suod sila nga higala ni Jesus. Pila na usab katuig ang milabay gikan sa panahon ni Job, mga kaigsunan. Daga na po'y nagakaitabo, apan tun-an taning usa ka istoryas Biblia nga mubo ra kayo kining kinabuhi ni Judas. Kini nga ngalan gamit-gamiton ra bagyo day nato ni sa mga butang nga Judas ka. Labaw na kang tao dunay mga gipanghimo nga mamaog sud pug gihimo ni Judas. Pero usahay wa ta kabantay. Mismo sa atong kaugalingon miturok ang liso nga Judas. Unay bantayanan nato. Atong tanawon. Si Judas apil siya sa gipili sa 12 ka mga disipulo. Imagine nimo na. Pero kung imong tanawon makigsunan, mas ganahan ko kung mutanaw ko positibo. Bisan pagkabalo ang Dios nga kining tawhanan ni siya mahimo gyud ni siyang moy mo betray nako. Gipili gyapon sa Ginoo. Muni ganahan ako sa Dios. Mo bitaw na nga, di ba atong naisgutan sa unsa tong adlaw nga nag-ingon gyud ang balang kasulatan sa Pilipos 2:5, mga kaigsunan, akong ibalik na, let us have the mind of Jesus. Namong gyud mga tawo makigsunan makasayop gani ang usa ka tawo, makaingon na din ta nga wag yun na. Ako wala gyud kuan nga batas ay makigsunan dagag mo sumbong nako. Moingon pastor wala nang tawanan na kay sa una nga nag-uban. Sa una man to. Wa man ka kabalo nga kanang tawhana nagbag-o. Mao na ingon sa Mateo City versikulo 1, ayaw pagukom ug wa ka gyukman, irisa na nga klase nga nahuna kay bisag unsa pa na kada kuang sala, wa ka kabalo giunsa na siya pag-training sa Ginoo sa wa pa mo magkita og usab. Parehas ba ni Moses? Pila gud siya katuig gi-training 40. Tanawa ra gud. Gigamit siya sa Ginoo, mga kaigsunan, para sa katawhan sa Dios makagawas sa Ehipto. Daghan pag mga Bible characters, mga kaigsunan, nga imong mabasa. Nga bisan kabalo ang Dios nga kining tawhana, mauni daw nandunan ni himuon nga bugat nga sala nga ni kanako. Pero gipili kay ang Dios lahi gyud siya kununa. Mao na ingon ang Ginoo, let us have the mind of Jesus. That mind should be renewed in you. Kanang una-una sa Ginoo. Na gani makasalayo nagbalik ito yung kaghapon. Tabangi. Bira ha? Ikay magsigig balik-balik. Wa ka kabalog. Unsa na pag-training sa Dios sa wa pa mo magkita og usab. Karon imo na ng hukman. Perting lisuda. Judas was part of the disciples. And he was there. Ipili siya. Ni-apil po na siya kaon. Na, muna na kung giingon lagi kaganiha. Sige ratag pamasangil nga Judas ang uban, magbantay ta kay basig kita natay liso sa pagkahudas. Ni-apil po nagkaon sa lasaper, nag-uban-uban po na sa Ginoo magbaktas-baktas. Magbaktas-baktas po na, apil po na siya sa buhat, apil po na siya Bible study, apil kita po na sa ditong milagro, katong pagpakaon sa mga 5,000, pinaagi lamang atong pila to, 5 ka tinapay og 2 ka isda. Kita po siya. Kita siya pag-ayo kang Bartimeus, kita siya sa pagpasaylo kang Mary Magdalene. Daghag na saksihan si Judas. Halos tanan nga ministry sa Ginoo, nakasaksi si Judas, mga kaigsuunan. Pertin yang saksiya, kita yun niya, uban-uban gud siya. Pero tanawa kung sa gingon sa balang kasulatan. Atong tanaw, no? O sa gingon sa balang kasulatan, and while he yet spoke, dito na, samtang ka-istorya pa sila, behold, a multitude, daghan, kadto na ning human nga nagampuan ay sila, before si Kristo, mga kaigsuunan, nga dito na siya tamay-tamayon,
Dito na siya, hapit na siya ni malansang mga kaigsunan. Hapit na siya kurunuhan, hapit na siya katunggingan lang niya og usa na ka kinabuhi nga padulong nagyo dito sa gisulti alang sa kamatayon niya. Na ay mga dagang tao, kaning mga multitude, muning mga tawhana nga sige paghimantay sa Ginoo. Dagan-dagan man gid pud na sila. Actually mga kaigsunan, kining mga taong mga himantayon, gitugutan pa na sa Ginoo ron. Actually, it's written in the Bible. Ako na pong usbon. Naagyo na sa balang kasulatan. Nga ang trigo o ang mga sagbot, ulay magisunan man, magdungan pa nagtubo. Mao naging sa Bible. Gani ang Bible lang sulti nga, ang kadaghanon po sa mga dautan, sama sa bunbon sa dagat, multitude, perten, yun na nga. Pero ang nakanindot lang, kay ang Bible, mas gidaghan ang mga matarong. Amen? Nagampo ko nga maapil ka itong great multitude. Ayaw tong bunbon sa dagat. Inuod, inigana ni mo sa bunbon sa dagat. Di man ni mo maihap, mga kaigsunan. Pero mas diliin mo na maihap ng pulong great multitude. Tanawan niyo po. Doon na yung mga multitude nga ni Adto. Ilang giadtuan mga kaigsuunan. And let that was called Judas. One of the 12 went before them. Agoy, maupay nagiya-giya. Tanawa ha. Ang nagdala sa mga multitude, sa mga tabian o mga himantayon, ang kadtong gipili sa Dios nga apil sa 12 ka disipulo. Muna magbantay ta. Kayang balaang kasulatan, ako na po ng isbon, nakasulat sa balaang kasulatan, Matuyo 10:36, ang kaaway sa imong kinabuhi, narasulod sa balay. Narasulod sa balay, oy. Wa ka kabalo, kauban ni mo sa trabaho. Mabito nang akong gitambag yun sa inyo, mga kaigsunan ng Bible nag-ingon, pray one another. Dili kay play one another. Pray ba? Kanang imong katapad ang puin, ha? Di kay sige tagagikit, sige kagkataw. Wa ka kabalo mo rin mo hudas ni mo pohon. O tanawa si hudas. Muna nga ikaw gyud nga tawo, kung nagandom kag langit, uban na lang pud na imong tapad. Kay basig abot sa panahon mo na'y mahimong udas, napatay ka diya. Basig di ka kadawat. Sa gipanganlag best friend niya, mauray mo daot ni mo. O, tanawa, si Judas maoy na guide og asas Kristo. Siya may CCTV. Kauban manggod siya. Kauban. Naagid sa sulod ba? One of the 12 went before them. Og miduol siya kang Kristo. Diri na. Mao na po ni ron. O gihagkan ang Diyos. Agoy iyang gihalukan. Pinatingog pa siguro. Miduol ang disipulo nga si Judas. Apil sa 12 mga kaigsunan. Iyang giduol si Kristo o iyang gihalukan. Mga kaigsunan, ang paghalok ni Judas ngadto kang Kristo in front of the multitude brought shame. Pagpakauwaw. May bawaan na araw nga nung nagpakauwaw tong haluka. Kanang mga tanawang gunin yung rong ipbiron, wala na. Ang haluk ron mga kaigsunan, mura na siya kanagong kanon, kumun na ba, kumun. Kita ni mo, bisag di pa mga minyo, maghinalukay na. Ipang video pa. Pero kana nga haluk na sa uwaw. Muna igihimo ni Judas. Atubangan sa mga tao, naghalok sila sa pagkawaw kay katong multitude nga nagtanong rito, mao man putoy mga taong nagbaligya, di mingon sila, halok-halok si. Waana gyud ang tao ron. Tanawar guni ka plastic ni Judas, halok-halok pa, nya sira may nagbaligya. Munay makapauwaw. Nya uyab nimo, law-kulaw ka nimo, di makaingon man, naghalok-halok, matawa na nga wa pagani nga minyo. Maunay gibawal nga halok. Kanang halok, mga kaigsunan, nagrepresent ni siya connection and relationship. Wa pagani kay legality ni ana, ayaw sa kay gibawal pa na. Kay tanaw nako, gitanaw nako makaigsunan, nag-study ko aning Salayba ba. Butong sa ngalan na ng doktor Salayba, nag-study lang ko, I got a picture nga.
the greatest morphine, kana man ang ginabutang ko, inigira mo, kung sa ikuha na ng morphine, murag makapakalma ba? Kung masamad ka, mo ni-inject, mo ni ginagamit, mga kaigsunan, is your saliva. Mo din na, kung ang bana o asawa, mga kaigsunan, doon na mo'y kiss sa matag adlaw nga, daghan kayo, mura kag makalma. Mauna siya ka-importante ang halok. Dili na halok nga magpataka lang kag halok. Kaya ang halok, doon ay proper place, doon ay proper person, doon ay proper time. Katong gihimo ni Judas, wa gito'y proper time, wa po to'y proper person, wa po to'y proper place. Kay nabutang ang Ginoo sa kauwaw. Mga kaigsunan, nabutang ang Dios sa kauwaw. Mangutana ko niyo, how many times you put Jesus to shame? Pila ka mga igayon nga atong gibutang ang Ginoo sa kauwaw. Panahon mga kaigsunan, maghimo ta ni aning mga butanga. Lipay-lipay ta. Inom-inom ta. Nabutang ang Dios sa kauwaw. Panahon na ning pagkaon. Talabira nagkaon niya, basta kay magkuhan. Nabutang ang Dios sa kauwaw. Panahon sa atong mga panamit, panahon sa atong mga panulti, panahon sa atong mga pamaagis pagpangalagad. Pila ka mga igayon nga nabutang ang Dios sa kauwaw. Ang Bible nag-ingon, I am not ashamed of the gospel, and that gospel is Jesus Christ. Pero wa kay mabasa sa Biblia that you need to put Jesus Christ into shame. Ayaw ninyong pakauwawi ang inyong Dios nga gialagaran makaigsunan. Tungod lamang kay ikaw gusto ka ni ani. Gusto ka ni aning handob, maabutang sa kauwaw ang imong Ginoo. Ingon na bala kasulatan, do all to the glory of God. Himua ang tanan para mahimaya ang Dios. Tanan, na ako'y na-remember nga istorya mga kaigsunan. Nadakpan ang kawatan. Pagkadakop sa kawatan mga kaigsunan, dakpan yun. Basta kay kawatan lagi, dugay na po dito ng awat. Kawat og piso, kawat tanan. Basta kay makawatan ka, kawat yun. Pero ingon pa ng uban, mas may na lang ng makawatan ta pastor kaysa masunugan, kay wag yung mabilin. At least ang manok, gikawat ang inahin, naman po'y nabilin nga piso. Naman po'y piso nabilin. At least pastor, nakuha ang cellphone, pero gibilin man ang charger. Di ba? At least gibinlan ko, no? Karon nadakpan. Pagkadakop mga kaigsunan, gipangutana sa pulis. Ikaw ba'y nagkawat anang laptop? Ingon ang kawatan. Anong siya may mo, kay dakpan na lagi. Oo, sir ako. Ikaw ba'y nagkawat anang TV? Oo, sir ako. Kanang cellphone, ikaw ba'y nagkawat? Oo, ako gihapon. Unya, etc. Ingon na yun ang kawatan. Kanang etc. sir, dili na ako'y nagkawat na, daghan na kay na siya. Whatever you will do, mga kaigsunan, do it all for the glory of God. Bisag unsay imong himuon, hinaot makaymaya na sa atong Ginoo. Tan-awa ang sige pangutana sa Ginoo. But Jesus asked him, nindutan, no? Gihagkan rang Ginoo ba? Paghalo, Judas, are you betraying the Son of Man with a kiss? Unsa man ni nga halo, Judas? Unsa man ni, farewell or betrayal? How many times you betrayed the Lord? Sama niyo, tanawan ning mga manag-uyab po. Kana bitong, na may kantagod, sino ang pipiliin mo? Mahal mo o mahal ako? Kisa may piliin mo, tanawan na ng picture o. Intaon, wakabalo, intaon ng iyang best friend, nag-holding hands na dito sa ilalom. Naiming nana nga mga Kristohanon. Sigig simba, hatag tights. Pero ihunog humagsimba, suot sa tanang mga parapernalyas para pakpakan sa tao. Kaon sa tago sa mga dulumtanan. That's betraying God. Makigrelasyon kas Ginoo niyang imong mga binuhatan dito sa ubos, naggakos mo sa kalibutan. You are betraying God. Tanawa, ang sige sa balang kasulatan. The one who knows the right thing to do. Remember that.
O na ingon sa Bible, di na nato na ma-erase. Bisan pag mga matay tatanan, di na mawala mga kaigsunan. The one who knows the right thing to do, but doesn't do it, it is sin. Kanang pagka-superficial na to sa pagpangalagad mga kaigsunan. It's a sin. Namitong, inigsimba, murag balaan kita tanawon. I had my experience mga kaigsunan. Na-assign ko sa usa ka dapit. Makitaan yun akong batanon, makalilisang mga kaigsunan, magtuksido. Sinaw kay sapatos, sinaw palagi sa district pastor lagi. Unya, pastor Tio ni mo, iway leader, mga matanon, para berada, basta ka kay makaingong ka, murag nagboxing ba, basta kay mga matanon, ayaw, yaw. Ako may na-assign na itong aliman at that time. Yung kung nga grabe ning matanunang dasigay yung kaya ni. Yang akong gana na makaigsunan is to discover your lifestyle. Pagka-Domingos buntag akong bisita, sayo pa. Agoy dito ko pagay ang iyang balay mga kaigsunan. Mura manig nalukop ug langob mura niyang balay. Mura manig unggoy ng tuhan na lalaki man. Sabi, agoy dito tod-tod mga kaigsunan. Hala ka, ginit ka ng gitar ng elektrika. Agoy, ang gitugtog di ay Metallica. Kay uso pa man tong Metallica. Ay, nahapit ko mapagaw inayo. Gibunala na nako ang ilahang portahan mga kaigsunan o katong murag sin kay namay tapig sin. Ala, di ka kung kanong kay kuso kay dito na ko nakitaan. Kining tawhanan ni. Kung mubalik ang ginawa ni, delikado ni ba? Nagagingunan na Naghandom silag langit, pero ang ilang kamot nagunit sa kalibutan. Remember, ang Ginoo mga kaigsunan, ang una niyang gipakita nga vision, langit yun, stairway to heaven. Nga nay mga taong nagbaktas mga kaigsunan, nindot pa kayong daladala ng magkarwahe, kaingon lagi mo antog langit, magdadadyo na ng karwahe, pala, dinilahay, mga bulawan, sumala pa sinulat, misisulat, pala, dinilahay, do, dala, sige, dala. Pag-abot sa tumoy guot naman. Ang uban yun na committed kay best friend sila sa Ginoo. They do what is right to God. Gipangtagak sa bangin ang ilang mga paninapi. Pero kadtong uban, that they are ready to offer something, but in times to sacrifice everything for God, they turn their back like Lot's wife. Saya nga niya kung bulawan, muli na lang ko. And they will never be in heaven. Those who cannot sacrifice for the Lord, they will never be in heaven. If you cannot sacrifice everything for God, you will be living in this world. Manghawa man taning kalibutan na. Ikaw nga nasayod sa paghimo og maayo apan wa nimo himo, kini kanimo sala. Makita gyud na ang imong giandam-andam niyang mga sundang kutsilyo sa imong pagpangalagad. Musugot kag sila. Bisan pag magsigi kag simba-simba, naa day kay gitaguang hinagiban ha. Kaya may mga taong kasimba, totoo pa ng habak, totoo pag superstitious belief, kadaghan ba? Naa day kay gitagu-taguan. Igsuon boy ina. The spirit of Judas is in you. Grabe ka atikon. Grabe ka pakitang tao. Grabe ka judgmental. At the end, siya radi ito. Nagtago-tago man po di hinagiban. Abin mo friendly na di hinagiban. And that was the problem of Judas. Judas, mga kaigsunan, nakikauban sa disipulo, pero naa sa iyang kaugalingong plano. Naa sa iyang kaugalingong mga panguna-una sa iyang kaugalingon. Ngawa niya gisubmintar sa Ginoo, nagtuo siya, ngawa siya mahibawan sa Dios. Mga kaigsunan, iyang gibaylo ang Ginoo sa paninapi nga mahatagag kurunang tunok ang Dios. Some people say, ingon patong uban, na iniduol na ko, siya pastor, si Judas yun ang sakripisyo para kan Jesus. Ko, what? Si Judas? Sa gituyo yun to sa Ginoo, pastor, nga si Judas magingon ato,
Kay para si Jesus Christ ma-fulfill ang iyang prophecy na kaingon ko, that's predestination thinking. So, moingon kay nana, nagyod ay mga tao karon nga, ipaipirno gid sa Ginoo, wa man anak ko mabasa sa Biblia. Iya gyud tong pagpili. It was his choice. Ngano nagtuo ka sa Ginoo nga dili siya wise? Nga dili gyapon matuman ang giplano sa propesiya bisag si Judas nahimong matarong? God is too wise to be mistaken. He knows just what to do. Muna nga di na ito mapasanginlan nga gituyo, dili oy. It was his choice to betray the Lord. And it will be your choice to go to hell or to go to heaven. Imo nang pagpili. Walay laing mo tulod ni mo ni ana mga kaigsunan, kundili ikaw mismo. Either imong ipakwan ang espiritu ni Pedro, nga human nga iya manggaling gidinay, pero nahimong matinunan, or imong ipatigbabaw ang espiritu ni Judas. Kayang ibaylo ang Dios para lang tagaag tunok. Igsuon, imo ba ning ibaylo ang langit nga giandam sa Dios para lang aning makabtangan sa kalibutan? Kasayang sa giandam nga lingkuranan si Ginoo sa imo sa langit. Apilon pa ya bagyud kaniya sa iyang choir. Ngay mo rang bayluan kay para lang pakpakan ka, di ba na may kantagod? I'd rather have Jesus than silver or gold. I'd rather be His than riches untold. I'd rather have Jesus than man's applause. I'd rather be His and His name fierce and susunod na. Ang ganang ko ng skuros. Than to be a king of a vast domain or be healed in sin-ridged way. I like that song. I'd rather have Jesus than anything this world affords today. Kaya ba ni mo na ibaylo? Baylo na daan. Ayaw na pag-atik-atik. Ayaw na ipanibilop ng batasan ng pagudas niya pag-abot sa panon. Imong halukan ang Diyos sa kauaw. Kay sultian ta ka. Ang Bible nagingon. Ikaw nga nagpakauaw sa Ginoo karon, pakauawan ka atubangan samahan. You will put your own hands in your face. Cover it with your own wickedness. Manang nagunahuna ka nga makaabswelto ka ng imong pagpangatik sa pagpangalagad. Buhiin na daan. Pero gusto ka maluwas mga kaigsunan. Halakop tis tununay. Pili ramagyog ka. Langit nga kalipay or yutanon nga kalipay. Judas kiss the Lord. It was a forbidden kiss. Nganong gibawal tong halok kay mao toy halok nga walay pagbati. Mao toy halok nga walay pagbati. Kay kanang mga pagpangalagad nga walay pagbati nga tinunaray sa Dios, halok nga walay pagbati sa Ginoo mga kaigsunan, kay ikaw magpakaruning nun lang yun nga balaan ka. Magpakaruning nun lang yun nga dasig kasimbahan, daghan kay kagipang apilan, pero ang imong personal nga devotion, walay level. Namimina ng mga batanon, uy, unsa mo, wala mi level. Unsa mo nga level? Friend zone. Yara yun mi kotob, wala mi level, wala mi feelings, pero suod lang yun mi. What? It's not like that what the Bible says. You need to love God, because God is love. Gihalukan ni Judas nga way pagbati. And sometimes mga kaigsunan pinakasakit. Panahon nga daghan kay tag trahedya, panahon nga daghan kay tag problema, magsigi tag tudlo si Ginoo kay siya nay problema. Muingon lang ta Ginoo nasakitan ko. Ginoo nagbuwag me 9 years me. Ngano man Lord, abi man akong siya na, giampun ako, gipastingan ako. Lord ngano, sakit kaayo. Pero ikaw, mangutana ko nimo, gibati ba nimo ng kasakit sa Ginoo mga kaigsunan sa diyang nasa sa cross? Nganong sige ra magkagkwenta? Sige ra tagkwenta nga kita nasakitan. Pero kwenta ba nimo ang Kristo na to 2 years ago?
2,000 years ago di ay mga kaigsunan, nasakitan po siya sa imong sala. Sige ko no. Masakit ko mga kaigsunan, makadungog aning mga kaigsunan nga gusto mo atog lagi. Pastor, sakit kaayo, wag nyo na Ginoo. Sakit kaayo, Ginoo, sakit kaayo. Imo na lang yun tanan. Wag yun nimo gibati ang pag-antos sa Ginoo nga halos mahutdan na siya liquid sa iyang lawas. Did you feel the pain of Jesus? Kita gani ko ni makaigsunan, kahilakon jud ko. Kahilak ko ba? Kaya sometimes ang tao mga kaigsunan, grabe tamo kwenta. Wag gani nato gibati ang kasakit sa Dios. Wag gani ka nakahatag og tubig sa dihang nangayo siya. Wag gani ka nitabang sa pag-alsa sa iyang krus. Unya magbinaga tagnaw nga magsigi tagtudlo. Wala ka Lord, gibiyago mo. Wala ka Lord, makiklaro. Nung ako makaigsunan, makasulti ko ba? How dare us? Pirti na tong bagaag na. Sige tagpamuyboy o Ginoo. Wag gani ta katunga sa iyang gibati. Sultihan ta kaigsoon, you can pray. Tinuod na, makampo man ka. You can go to church. Pwede po ka mo to church. Pwede anytime. Pwede ka mo to church. Magpakoroning noon kaya, pwede rin yapon. Pwede po ka mo basag Bible, di man ka masunog. Pero kining tulo mga kaigsunan, sultihan ta ka, pwede po ni siya nga wala gyud feelings. Nagampo ka, walay feelings. Ingon pa ang advertisement service ko ba, ang sarap ng feelings ko. Dapat tinana ta. Kami itong mag-ampo ta, lami kaya itong feeling, mag-ampo ta. Lahi man, nag-ampo raman ta, kaya nanatay, problema. Why feeling na Kano sa Amerika mo igugma sa mong asawa, kanang times lang nga, unsa. Nindot nga times, how about ang mga bad times? What are feelings? Pwede ka musulod og simbanoy, lingkod-lingkod lang ka diha, pero wa kay feelings, pwede na. Mubasa kag Bible, magpwede, pero walay feelings. Makaigsunan, remember, Judas broke the core feelings of God. God had a feelings. He cried at Gethsemane because of you. And he said, my God, why have you forsaken me? It was painful. There was pain. Don't tell me that you are always hurt, you are always hurt, you are always hurt. I am hurt. Murag mingon lang pa. Lagi na lang ako. Sige na lang tagtanaw sa atong mga kasakit, mga kaigsunan. Pero wag yun nato gikalipay. Wag pud nato gipalipay ang Dios. Wag gani nato ginahuna ang Dios na sakitan. Sinong kaghimo sa imo ang kabubuton? Sakitan ang Dios. The Bible says, Jesus wept. Kung naalang ka itong panahon na mga kaigsunan, maunang malipay ka, nga nataw ka ning mga tuiga. Kaya kung nataw ka sa panahon ni Jesus Christ, doray padulungan nimo ba? Ug dili ka sa grupo sa iyang inahan nga si Maria, ikaw tong parisiyo. Way siguro ikaw pa'y una mo tadyak sa Ginoo. Muna yung pagpakaroon ingnon, kalaruhan ng imong pagpangalagad karon. Kaya basig patik-atik lang ka, pero wala kay feeling sa Ginoo. Ha? Basig wala kay feeling sa Ginoo mga kaigsunan. Have you felt the pain of God when He carried your cross? Look at that man named Jesus. Look at his eyes. Look at his body full of blood. Have you felt that pain? Have you bear the burdens of Christ's broken heart? Have you? Are you not ashamed of yourself, asking the Lord of all the blessings, and after all, you return it nothing? Have you felt that pain of Jesus? Anawa na? Before ka musulting, unani kadaghan, magludluod ka, magpunsa pa na imong batasan diya, before kaming nana, magkisunan, muna ko istambag sa inyo mga kaigsunan. Nani nga loy papahulay. Before ka maghimog step, nga makapasakit sa imong kaugalingon, or musulti ka nga nasakitan ka, huna-una asa kung ang Dios masakitan ba? Have you felt that pain with 39 lashes in His body? Have you?
When Jesus died, 10,000 angels cried according to the song. The divine creator died. But there is hope. Have you considered that pain when Jesus died? Have you? Have you felt the feeling of Christ's pain at that time? So don't tell me that the pain that you are passing now is so painful. Because God's pain is 10 and 10 and 10 times heavy than your pain. But there is hope. I love the Lord Jesus Christ. After He died, 3 days after He was resurrected. And now He is risen to set the captives free. I like the song. Risen to set the captives free. Oh, risen to ransom you and me. To bind us broken heart. He is risen and alive forevermore. Amen? My friends, the good news is, though it hurts Jesus Christ many times, don't do it again. Because Jesus prepared a place for you. Ayaw na nagbakbakis kasakit ang Ginoo. Don't hurt His feelings like Judas. Hagki ang Ginoo kay naa kay tinuod nga pagbati kaniya. Ay siyag haluki kay wa kay feelings. Hagki ang Dios, gaksa ang Dios, alagari ang Dios, ampuhi ang Dios, basaha ang balaang kasulatan sa Dios nga naa kay pagbati sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin karatong tanan mga kaigsunan. See you in heaven when Christ will come. Magampo ta. Daghang salamat, O Dios, nga ikaw ang Ginoo nagpanalangin kanamo. Salamat sa imong pagbati nga gipakita. Ug tabangi mi nga dili na namo pasakitan ang pagbati sa mong Dios. Sa pangalan ni Jesus nga mong personal nga manluluwas. Amen and amen. Daghang salamat. God bless us all.